Subay sa kamatayon ni Christine Lee Silawan, Vice Governor Agnes Magpali mo sponsor resolution alang sa dugang ganting nga maghahatag og informasyon sa nahimutangan sa mga suspitsado. Adunay live update si Chona Garion. Chona? Yes, Bob, ang Kapitolyo mo offer og 200,000 pesos nga reward money alang sa makahatag og impormasyon alang sa pagkasikop sa mga suspects sa naglugos patay sa 16 anyos nga si Christine Silawan diha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Vice Governor Agnes Magpali, Bob, miingon nga mo sponsor siya og resolution nga ipasar sa Provincial Board sa ilang session nga ipahigayon karong Lunes. Ang 200,000 pesos, Bob, matod pa ni Magpali kuhaon sa pundo sa Provincial Council for the Welfare of Children kon PCWC. Gihulagway ni Magpali nga grabe kalinuog ang pagpatay kang Silawan. Samtang si Gobernador Hilario Davide Jr., Bob, nanawagan sa kapulisan nga tutukan gyud kining maong kaso hangtod nga madakpan ang mga nagbuhat sa krimen. Giauhag usab niya ang mga batanon o ang mga millennials nga kanunay yung magpahibaw sa ilang mga ginikanan kung asa sila moadto ug kanunay usab sila nga magbantay sa ilang palibot ilabi na sa mga tawo nga dili nila kabisado. Ug sa kadto usab nga uban nga mga nakasaksi sa hitabo, unta mubutho sila sa kapulisan aron mahatagan og dinali ang hustisya ang biktima. Moabot na sa 1.8 million pesos ang bounty nga gi-offer aron lang pagdakop sa mga nagpaluyo sa maong linuog nga krimen. Ang kapulisan, Bob, ni umula usab og Special Investigation Task Group Christine Lee nga may mututok sa kaso. Padayon karon ang hot pursuit operation sa kapulisan batok sa mga suspect. Bob? Thank you so much sa Chona Garion sa imong live report.